Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalunon. Maorog kuan June 9, 2021. Sa tulo nga adlaw sa pag kuanap i-quarantine ko diri. Mo nag-area nga akong i-quarantine guys. Nga manguha taganas aron itong utanon guys. Paano na to sa atong isudan. Okay, gamay pa man eh. Gamay pa man. Guys, mga itong kon itong mga manok dito guys. Sabi pa rin yung manok dito. Okay. Okay. Maunig manok sa quarantine dire. Manok is bipar. Di niya ho. Okay. Guys, ikuan. Okay, ini itong ikuan sa tulong adlaw sa pagkuan pag quarantine dire. Okay, ngutlo ta guys. Ini utanon enggak.